Ay mga bay, so naa namin karon diri sa airport no sa arrival area. Ay nami sundoon diri karon. Nami sundoon wala siya kay balong ana ako. And let's see her reaction. Tuara day umrag nakakita na ko day. Nakita na nako siya day. Dayon asa man ta? Wala siya kabalongan na ako mga baynos. Kauban ako si Tere. Wala pa siya kabantay na ko, no? Wala pa siya kabantay. Wala na ako nakabantay. Laicho! Kabantay. Kauban ako si Tere Habets. Hello! Charot. Charot. Pero baka mag-edit. Ga-vlog, sad ga-vlog. Hi, Jai! Wala ka kabantay? Wala ka kabantay? Wala, grabe, nag-try ka. Wala dyan. Wala ka kabantay? Wala. Hello, nasa day siya yung channel. Ano sa yung channel ba? Hi, how's it ko? Don't forget to subscribe na mga oh my god, ka-freshman. Okay kayo. Kamusta ang biyahe? May edit ha? Baka mo diya. And why are you... Gift. Cherry eyes? Kapoy kay kano, tanaway mo imong kuan mo. Hi, kumusta? Kumusta diha mga guys? Ka-fresh. Asa adara? Kasi nagkap-kap. Hi, hello. Diyos ko po, Rode. Mga vloggers. Nagbanggaay na po mga vloggers, mga bay. Mabay ko panudlay ay. Kaya naman dahil mo ako ng gibalitok. Ibalitok. Ingon diri. Wala sa si Jonah. Amot niya ako yung girl sa mayit. Ako sa kablaka at dito ko. Kung saan? Asa, asa? Ito na? Terminal 1. Dayon, ato nga Terminal doon. Diyos ko, nagkagubot ang mga vloggers diri, mga bay mo sa kasalukuyan. Nandito yung mga friendship namin, mga followers ko. Ito sila. Nanonood palagi ng mga kalukuhan ko sa video. So, ayan. Lagi no, ang bibi ni mo man. Dayon, asa man ta karon? Dito ka sa 1. So, mangwan mi karon may mangita mi ginanggang no. Ginanggang saging. Wake up, gabi ko ba? Say hi sa dire. Wake up, gabi ko ba? Okay kayo, welcome to the Philippines. Uy, welcome back Pinas. Welcome back to me. Grabe silaw man dyan. Ara dayo. Welcome Pinas day. Akong kilay un. Sana Ay, lang. grabe. Anay sa kilay. Charot Ito mga vlogger Ay, dyan. hindi ko ang yun. Ano man? Ano kasi mong kaong ba yun? Ah, dayo. Mulaway si Bayo. Ulang naman sa ikong katawa. Pero wake up. Kira na, uy nga naman di ay mo. Unsa din na magkatawa ta. No, nakabgab. Ikaw na nakabgab. Kita. Dayon. Diyos ko puro din no. Ang mga kuhan. Anong Jer, ano ba? Uy, nabiya diri. Nasa Park Mall. Hindi ka. Park Mall, Pacific Mall. Nabiya diri. Si Mime. Wala ka fresh. Abo ako. No, here. Kapoy pa sa biyahe. Kasabot mi ana. We understand that. Maningres. Ang Jer salad. Jer salad na siya ng mga pag-share. Ginger salad. Uy, naiya ako sa kamay. It's a regular lips. Hoy. Uy, asa man ta dapit? Terminal 1 daw. Terminal 1 niya. Mahike ra? Okay ra mo Okay diha? ah. Okay ra, kaya ra? Okay ra, uy. Virgin ako. Fresh Ikaw pa. kaya, di mo maglakaw. Uy, Diyos ko, ana, di binaklayay bukid. Uy, ang atong problema ba? Ang atong bagong abot kay Kapoy. Nashock ma'am. Nashock jud ko na. At si Kap dili. Sabi niya, char lang. Tinuod Wala kay balo. Wala siya kay balo nga na. Kabalo ka ron na. Di ba nag-isgot ko? Bago lang niya gipakita ang imuhang face lock. Oh. Moto nga, layo pa lang ko nakita na nako mo naong. Siya nangita pa. Kita ka na baga akong kilay no. Ay, ano to oras siya? Nice kikilay day. Nice kikilay, uy, Nashock grabe. ako si nakita na dyan ako personal si Kap dai. Unsa na lang. Mutambay dyan kong chinilin ani. Nya, putot kayo no. Hindi naman chinilin. Ha? Magchinilin 40. Wala,
Ay, Diyos ko. Magandang pagitain yan, bay, na pagdating mo dito, tawa to the max. Oo, hanggang bukas na yan. Good start yan, good start. Pag matulog ka, Pagdating mo ganun sa ka. Pilipinas. Oo. Ay! Kini mo, Mime. Tuwa pa sa barko. Ano barko? Dayon, balikan pa ni mo niya. Di ato sa pier. Pojit ko na sa Padre. Ah. Sa hotel. Sige. So, nami atuon karon mga bay sa Terminal 1, no? Kay Terminal 2, man dire. Manang Asan ni siya gikan kani sa Terminal 1? Philippines. Philippines? Philippines lagi. Amo ang sundo nimo. Oo. Nauna pa ka. Aw, unsa ba? Yang papa. Dili ko ba? Uy! Siya niya. Uy, siya ngipon. Ano na sa pa? Ano kalangas? Baba si Bayo to. Uy, banda ay mabisaya pa yung ano, guys. Maano na mo. Tagalog man yun. Uy, siya ngipon. Yang ngipon kay Kuan, masit apart. Ano naman na? Pero ingon siya secret ang namo to. Pero vulgar na ako. Bakit pag nagugutom siya, kinakain niya yung ipin niya? Kaya siguro gano'n, nawawala siya ng ipin. Nakalimutan na ilagay sa baso. Oh, sige. Tapos, kumusta man ang biyahe? Wow! Wala pa akong tulog simula kanina, day. Ilang oras ba? Ilang oras ang 24 biyahe? hours. 24 hours? Yes. Sure ba? From asa kagikan? Magkahulang ko. 24 hours ka. Di wala pa ko tulog ba? Ah, Wala pa ko tulog 24 hours ka, wala tulog. Kuan galing Ang ha. mana biya jud kung biyahe ta kay mag-prepare pa ta excited ta dayon niya. Dili man Ikaw, wala ka na tulog, no? Si Jurassic panawag gabi eh. Hoyots! Hoyots! Oh. Patay yung kag Asa ba? sinahabit. Na si Juna. Wala. Na. Secret plan eh. Wala lagi. Ha, pag sure ba? Tausan buhaton day, wala lagi. Oh, sige din. Kuan man siya kay nag-away-away siya bana na po. Oh, ikaw, wala. Uy, normal man jud nang mo biyahe tano ya. Di jud ta kayo katulog kay Siya Chinglin na gano'n. sagol-sagol ang gibati. Asa man ron isilaw man kayo. Tag-jess lang. Hala, ay, first time ako yung si Good Guy, promise. Mo ba? A second time di ay. Kasi, kung pa to, 1996 pa. Ang first time? Sa second time so. Ano, ako ka-vlog, ginuon. Uy, mura na hinog first time kay dugay naman kay ito nga panahon so. Sige, ito, lingi sa diya kinana ka sa Pilipinas. I'm in the Philippines. Oh, Oh my God, I'm so my happy. God. You're happy, I'm happy too. Sus Ginoo. Bisaya lagi. Hello. Ay, Ginoo. Ay, muchat na ako ka. Hoy, ka na muchat na ako. Bahala ka mo. Jog ko ma-reply yung tanan. Masik ka mo sa una. Ngano man dead man Ay, ka. jog ko kayo. Ngayon ko nang guwawards doon. Amigo. Mamuig ha. Baka. Aham lang. Sakuan lang. Pa-SM lang. Baka naman, hindi madali. Murag gibi ka ng kwarta sa kwarta. Hindi madali ang buhay abroad. Baka naman. Oo. Hindi madali kayo, wag kayo demanding. Kung ano yung mayabot namin, magpasalamat na lang kayo, hindi ba? Hindi nagdidiman pa kayo na. Tapos pagbibigyan kayo, nagreklamo pa kayo? Kulang daw. Kulang. Chocolate din lang isa ng apat. Wala, Diyos ko, magpasalamat na lang kayo no, kung anong iabot sa inyo. Kasi, kasi, Bawang sibuyas, kamatis, bawang sibuyas. kasi nag-effort kami mga OFW para iabot sa inyo yan. Yung may pagmamahal. Oy, pag Correct. sa Facebook. Oo. Priority talaga ang pamilya. Ay, nagsilaw-silaw lagi siya. Wala kang sinurog ma. Ha? Uy, nanay, nagsayaw dito. Nagkaabot na ka, sinulog na. Ayun, asa man diri ang arrival? Asa may arrival? Likod naman eh. Hindi ko naman sa white building. White pa tani siya. Oo. Mamunta na ta ni kuya. Kuya, excuse me, pwede may istorbo? Asa diri ang arrival niya? Arrival? Ah. Diri sa Ubos, ma'am. Asa dapit? Unahan pa? Unahan, ma'am. Sa AirAsia daw. Oh, unahan. Nadiyata sige. na mulusot ng arrival. Thank you. Departure sa taas. Sige, thank you kuya. Naisturbo yung chat-chat doy. Sige. Hoy! Ay! Ay, Diyos ko.
Shagit! Mahula! Char! May pang-snack sana ko dalang puto cheese. Init pa na. Hala, kalami. Sige na. Pidawi, habang naglakaw-lakaw ka diha. Magbukod yung guys sa pasada na. Tara ka sa Pilipinas. Okay ra. Hi. May unsay vlogs di mo unsay. I-promote sa diri. Akong kalo ko. Di ba ako gwapa na yun? Di gwapa na, gwapa man Wala gud. ba yung opaf kabig? Ikaw lang ang buhok ni Catriona yan na. Pa siya ready. Hala, ay kanin yung talang Shagit, mga bahog duga, anon! Uys, di naman muna shock, chuk. Karoon na lang, di pa ako fresh, nag-makeup ako. Ako kilibaga kaayo. Imong channel. Imong Hi, channel please na lang. please subscribe po sa Tech Junior po. Fresh na fresh, virgin na virgin. Walang halong chemical. Fresh na Organ. fresh. Singan. Jose. Jose. Sikreto kasi virgin pa yung pangalan. Jose, ang channel niya, Jose. Jose Tayagtak Junior. Jose Tayaktak Junior, ang kanyang YouTube channel. Junioran na siya ngayon. Oh, kamusta ang ano? Kamusta ang Junior. Switzerland? Netherlands. Ano kayo na bago pa? Bago na di ay ba? She's from Netherlands. And the other one, she's from Macau. Kawayan, Bulacan. From Mikayawan, Balacan. Okay, Keo. Welcome, Philippines. Ito, first time ba mo na mag-meet ka nun, pero murag 5 years namin nagkaila. Mga feeling close Hoy, kami. karoon na ba yung magkitaan? Pero before pa sa Facebook pa lang, subaybayan ako sa Gab-Gab dahil. Hindi Gab-Gab, kaya ma-enjoy ko tanaw yung kaon-kaon dahil mga bay, kaon sa Gerger bike, ang Gerger bike. Ang Gerger diri kay dili kaon. Lain ang kanon. Lain. Salad man ang Gerger Kawan man gihapon ng Saudi. diri. Lahir lang ang kinananay. Hello si Ate Joke. Char. Wow. Charot lang. Sana all. Char. Sana all. Ano nang arrival? Arrival, asam dapit. Asa ko aragal mami? Mas ko gagubot na may mga aping taon. Ginoo ako. So, mo ito mga bay, no? Ang nahitabo karon. First time may magkita-kita karon. Pinagi lang sa mga message. Sige, message lang mo diha nga. Oh, sige, magkita ta. Wala problema. Basta kay after lunch lang. Para kay morning, tulog dyan ako kay. Delay sila. Delete? Ano? Sa? 27. Okay ra kayo. Okay ka. Okay kayo. Nga pa 6 minutes. Ikayo. Hoy, magsayaw jug. Pagtugtog garing mo magsayaw jug ko. Ano sa may masayawon? Burikat. Burikat kay pa nang sa ni welcome. Ha? Kamu ni guwapa ako ni. Guwapa. Oh, grabe nagtuyo ka mga vlogger diri mga banya. Vlogger sa niya mong sunduon day karon noon sa iyang channel. Ato i-promote dahan. Guys, please don't forget to subscribe. Ayan si Inday Cam. Si Hi! sa Facebook. Kasama ko ito rin namin si Shabby ng Iloilo. Kaya mo Shabby ng Shabby. Inyo? So ayun mga banya, wala to. Welcome na nato kamay ang usa na to kay Gala. Asa siya gikan? Dili ra no? Kanang Manila. gikan siya Manila, usa sa siya ka vlogger. So bukaton na to karon. Medyo na-delay ang ilahang flight. So mo ni nga magpaabot pag may 5 minutes lang naman. So mo ni ang hitabo karon. Hello, kumusta? Ay, Diyos ko po, Rudy. Parang, kuan, nanimahong kurinti, ang sarong. No, lagi. Naana sila diri pa, kuan, welcome. Di, selfie na diri, oh. Mag-selfie na ba? Sinulog. Sinulog diri, mga bay, no? So, nakuan dyan ko karon, nakapangwak-wak dyan ko. Wala sa plano, diri sa airport. Wala sa plano kay kanus anong gay ka ato ni Mrs. Boy? Katong kuan sa imong video nga katong bitong nag-update ka. Di ni message ka sa akong kuan ba number nga magkita ka. Ato nga kanya nga 2 days before tawag. 2 days before ana bitaw ko nga. Klaro kayo ko namo. Wala. Wala man nakatubang. Ayan si Baitere Habet, ang kanyang channel. Na-monetize na rin siya. Ayan, laod na, arrival na. Nag-announce na ang announcer nga na natin yung mga bayan. Mag-selfie ta dyan, Oo. New Love Festival 2020. Sige, biyahe mong malita.
Iya. Nana ba diya ang kuan mga pasalubong? Pasalubong sa mga silingan ng mga buutan. Mga kuan, mga Ah. basta silingan. Basta silingan mo na to. Ala, kada ko tingog mo. Vlog video ka ba siya mag-vlog dai kaya Mm. gusto ni mo vlog jud ka. Mo jud. Kaya dito ako maka-vlog sa mga sa doon sa kwarto na ako no kay dahil bagay tulog eh upat mga tulog. Mugyaw-yaw Aw, nadagay ka uban? Aw, lisod kay mo vlog. Sweet kay tingog. mga reklamo ako mga viewers. Bayot yung buset wala jud. Wala ka viewers. Nay, wala na ko. Viewers lang ito. Sis lang, alam. Nga naman. Ayun. Kung viewers baka nagamay. Nga naman na. Wala na sila. Mga 15 days kinuha sa Pilipinas. Balik ibiyaan na po kanila. Wala ni balik. Oh. Walang iwanan mga bay. Inangayan, todo suporta pa rin ha mga vloggers dyan, mga labi na mga new vloggers. Inangalan nga, sinuporta eh mo sa usag-usa para malampo. Ha? May kwarta. Uy, gwapo man ka diri oh. Kwarta na ning kamo taon-taon ni pamaligya. Uy, nadlaw-adlaw na to. Unsaon na lang no kay dili ko gusto nga mangutang ko para ipalit og ngingana ba, grabe na sa mga kinahanglanon sa mga bahanti, karon importante. Nahulan nga maning kamot jud ka samtang buhi pa ka. No? Kay dili biya lalim na kuan uy kanang ano ba manglimos ta sa atong mga isig ka tawo. Kadaw Makita ulit si Kabot kumain. makadawat tag kuan, makadawat. Makain tayo mamaya, di ba? Asa man ya igutom ka? Hindi, gusto ko makita siya kumain ulit. Ayun. Yung kamay. Kanang mukaon sa personal? Sa kamayan, sa kamayan. Kaon sa kamayan. May lechon. Ay, doon sa... Dito ni mo sa Subuchon ta. Oo. Subuchon, wala to naman. Dari sa ilang sintra doon. Sa kasa. Tapit ah. Oh, basta sige Subuchon Gusto ta ba karon. natin na natin sa Siguray? Ha? Ha? Ito ay nari. Wala, ikaw. Asa mo magstay ron? Ano siya? Sa Bayfront siya. Different, social. Daily ka, oh. Ako sa kong kasip. Dain ka pang isa. Sila, Kamu kauban uban. mo. Barkada ron na nila. Ay, nakabok na mo. Nakabok na mo ito. Barkada ron, di o dili kami. Barkada room. Barkada ron. Four people lang yun. Uy, naarap kayo tayo dito. Pag-abot na ako. Gabili na Asa man na ba front diri ra dool? Maktan Ako or lang bibili na kung bakit doon. Uy, asa man ba Maktan or Dito sa SM. Cebu City jud? Dito sa Mabulo dapit. Asa magulo lagi oh. Traffic ra ba kay road? Traffic kayo sa Kuwal, Cebu. Wala. Traffic kay road damay daghan ri doon. Ay, pa sa Mandawi magstay no. Okay lang Pwede. okay lang. Doon nga may kuwan, mga traffic lang mo sa Nilubay ang Hindi na siya matulog. Kaya magwara-wara man na siya. Uy, pahulay sa. Uy, grabe ha. Uy, iba patay na siguro ito. 24 hours na ko. Sobrang... Uy, pahulay sa. Nasa ikuan, baligyan nga ka ng pang-energy. Balintos coffee doon. Lord, bagay ito mo tayo. Balintos? Dagan na na siyang benefits. I mean, reviews. Wala kang baka sa kuya. Hakid, oy. Sinulong. Shakit. Pusok. Oy, sige, manangit sa amin ninyo ha. Uy, ka Magdugay-dugay. virgin ba ninyong tanan? Mas Virgin? virgin pa dyan ko sa air freshener, Lagi, ma. oh. Pula-pula, okay. Pula. Hasang pulang Kare hasang. luspad, kare. Dubok na dubok. Kare pink-pink. Kare Sa pula. pagbiyahe. Wala pa nang Kare ego, lu- dahil kare fresh lus- kayo. Kare luspat. Gara kay Kilay, ginoo ko mga Kilay town. Doon muna tayo sa hotel Kilay is magsampay. life. Sige. Bye-bye ning sa ninyo ha. Diri sa amin. Saan? Second vlog, mga Sa oni. SM mo, nandun na sa ano,